Guys, lagon to na tong bag-o diri nga cafe nga gi-open diri sa kuan, diri sa Gran Europa, diri sa among community. Lagon to nato karon kay tastingan nato ang ilang mga kape dito karon. Ara dito dapat to. Ang pangalan Cafe Maria. Datoon to nato karon. Tara. Adto na nato guys kay mutilaw ta sa ilang cafe diri. So na may kuan mag-need gyapon tag kuan QR code. Bago lagi niyo sila drink open guys. Sadag ambience diri guys kay kuan baka nang nature kay katong gusto mga nature. Sadag kay diri. Now, it's 3 PM na karon so expect na gid og hangin na kay karon. Time to eat na guys kay ni abot na akong order nga beef lasagna and cafe latte. So let's eat. Nagusog ang ulan. Bayad ta.
So guys, kung mag-video mo diri, dapat manangid sa muna kay bawal na. So okay. And gaulan na. Napauntay dagan kuan nila, dagan paunta sila, di man pwede. Nanangid ko sa ilang staff dadto. Dili daw pwede kay bawal pa yung sa manager. So I respect that. Tanawa na lang ilang Facebook page na dire. Yeah. Tanawa ang mga pictures nila dito kung unsa katsada ilang place. So naman akong kaon, nabusog ko sa ilang beef lasagna worth 350 and ilang cafe latte akong gi-order mga 160. So nabusog ang atabs. Mara to. If mag-vlog day mo dito sa ila, dapat mananghid daw mo kay bawal man gid ay. So nag-try kog pananghid, so nisugot man pero nagay area nga dili nila pa videohan daw kuno. So i-check na lang ilang Facebook page para makita ninyo. I think dire ako kutob, and if ganahan mo sa akong video, please like and subscribe to my channel. Peace. Bye bye.